kalibutan. Apan niadto siya ni Juan. O kung niya naingon si Jesus ngadto ni Juan, bunyagi ko. Ingon si Juan, dili dapat ako mo'y imong angayan bunyagan nganong ikaw man. Kung imong basahon ang versikulo 15 niingon si Jesus ato ning buhaton karon aron matuman ang tibuok nga pagkamatarong. Buti pasabot nga ang bautismo kon bunyag nga gahatag si Kristong sumbanan nga lubong ang bunyag. Nag-ingon si Kristo, matuman ang tibuok pagkamatarong sa tao. Dili ang tao mo mingon, matarong na ka ha, kay nabunyagan na ka. Ang Diyos mismo mo ay nagdeklarar anak. Gani, kung imong basahon ang versikulo 16, human si Kristo gibunyagan, mihawas siya sa tubig. Kanang pulong mihawas, lalom ang tubig, anak. O kunya, sa dihang mihawas siya, nabukas ang langit. Naapli ba? Pag-apli sa langit, nakita ni Juan ang daw sa lampati. Espiritu to siya, nga may kunsad. Nga matod pa sa record, sa kiniang, nga naning, Bible commentary, ang iyang kolor, yellow, mura gold. Mura siya sa lampati nga, may kunsad, o nagpaibabaw sa abaga ni Ginong Hesus, human siya muhawa sa tubig. O kunya nadungog ni Juan dito sa langit, ang tingog nga nag-ingon. Sa dihang naabli ang langit, niingon ang tingog, kini mao ang akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. Buot nga pasabot, inigdawat na to ni Kristo, pinaagi sa bautismo, ang Diyos mo declare nga kita iyang mga anak. Asa man na siya mabasa? Juan Kapitulo 1, versikulo 12. Nag-ingon, sa tanang mituo kaniya, sa tanang midawat kaniya, siya naghatag kaniya kagahom nga mahimong anak sa Diyos. Aha, ganito to.